To continue our discussion, ato sa tanaw ng history in regards aning temple o the temple of God, ang templo sa atong buhing ng Diyos na sa kalibutan. Ingon pa dira sa atong mabasa sa 2 Samuel verse 7, si Haring David nangandoy nga mutuko sa templo, nga naa siya sa palasyo apan niyang nakita nga ang maong panagtigong o panimbaho na himo ra sa tolda or sa tent or tabernacle. So, nangandoy si Haring David nga makatukod og templo. Apan gibadlong siya sa Dios pinaagi ang propeta Nathan. Ngayon pa niya nga dili pwede. Dili ikaw ang motukod kay ang imong mga kamot hugaw ngano man kay si Haring David warrior. No, sa iyang pagka-warrior kag suunan, nahimo siyang murderer. Napatay niya ang mga tao nga diin sugo usab to sa Ginoo. So sa iyang maong pagka-murder kag suunan, it is legit in God's eyes nga naay pagtugot. Gisugo to siya sa Ginoo. So, ang Ginoo ba ang murderer? No. Di matawag nga murderer ang Ginoo nga naman. Siyang tag-iya sa kinabuhi. Mahulog nga murderer na sa katao kung iakwaon ang kinabuhi nga wa siya katungod. In the first place, dili siyang tag-iya. We don't own everyone's life. Wala gyud ta. Managiya, bisan pa sa tukog galingon, we don't own our own life. Huwag yun ta, managiya ng atong kagalingon mo lang dili sab dawaton sa Ginoo ang pagtubok o suicide. Pero kung ang Dios musugo, mabasa nato diya sa Old Testaments, nga gisugo niya yung mga katawhan sa pagpatay, it doesn't mean that God is the author of murder. No, no, no. That's the way God will show His justice. Ang iyang maong hukom, matarong na hukom. And that will be another message, another set of message na kung i-discuss nato no further. But let's continue. Ang maong pangandoy ni Haring David, nga pagtukod sa templo, wala matuman. Tungod sa history nga daghay mga kinabuhi na wala sa mga kamot, pinaagi sa mga kamot kay gisugo man siya sa Dios atong mga tungora, but wala siya gikuan og paglaom sa Ginoo nganuman sa iyang kaliwatan pud magikan ang mahimong instrumento sa pagtukod sa templo. Mo natong mabasa sa 1 Kings chapter 6, gisugdan og nahimo og na human ang maong unang templo sa Dios nga naadri sa kalibutan. Pero kung atong tanawon makaigsuunan among history, si Haring David, bisan pa tuod wala siya gituhutan sa Dios sa paghimo sa templo, wala siya madiskurahe. Nga naman, siya mismo ang nangandam sa mga materyales, giprepare niya mga materyales aron matukod among templo. Then, atong magbasa sa 1 Kings chapter 6, nga si Haring Solomon na ang mi-initiate, ang mihimo, ang milihok aron matukod ang vision ni Haring David nga mao ang templo sa Dios. O karon, from the history usab mabasa nato nga katong templo nga natukod sa time ni Haring Solomon naguba o na lumpag o na ingon pa nawala. It's around 586 BC. Nga mabasa nato na sa Ezekiel 8 o sa 2 Chronicles chapter 36 verses 15 to 19. Mabasa na ito ang pagkaumpag kay na underman sa Babylonian Empire ang maong Israel. Gisulong sila o naumpag ang maong templo. And here comes the second temple. Ang second temple makiksuunan, muna'y known also as Hasmonean or Herodian Temple. Madungog na ito na siya in history, nga naman sa time manggod, atong nahimugso si Jesus sa iyong pagkatao, moto nga time pod nga si Herod mo'y ni-develop. Gihimo niya nga kaning proyekto, usa sa mga main projects niya, ang templo sa Ginoo. Which is, nagsugod to sa pagkatukod sa panahon pa ni Propeta Ezra. Mabasa na to sa Ezra 6, chapter 6, verses 13 to 15. Mabasa na to dira nga natukod na mong templo. Pero kana nga second temple makigsuunan, gipanagna ni Jesus nga maumpag. Umo na itong mabasa sa Mateo 24, versikulo 1 o 2. Yung padre sa verse 1, Jesus departed from the temple and was going to his way when his disciples came to him to the temple and point them out to him. But he answered them, "Do you see all this? Truly I tell you, there will not be left here one stone upon another that will not be thrown down."
Kay sa maong bersikulo ato nabasa mo kay sunan, na-amaze ang mga disipulo ni Ginoong Hesus ug ilang ipakita nga, wow, Ginoong Hesus, kanindot sa atong templo, ilang gitudlo nga ito kang Ginoong Hesus. Pero ang pagpanagna ni Ginoong Hesus sa verse 2 pa niya, kini mga bato nga inyong nakita, walay mabilin nga magbarog, buti pasabot, maguba o paumpag. O tinuod man, after 70 years, nga katong na lansak si Ginoong Hesus o sa iyang pagkahibugso, gikan atong iyang pagkatao dari sa kalibutan, 70 years after naumpag ang maong templo. So 70 AD natuman ang propesya ni Ginoong Hesus ug ang iyang pagpanagna nga maguba ang templo. So at the present karon sa atong panahon, wala tay makita nga templo sa Dios. Nganuman katong 70 AD naumpag to siya under the Roman Empire, naumpag ang ikaduhang templo sa Ginoo.